kaayong malimtan. Usa alang sa tong bagong gikasal Jeffrey ug Irene. Congratulations ninyong duha. Kanunay namong iampo nga giyahan mo sa Ginoo sa matag adlaw ninyong panag-uban. Isip magtiayon nga igles mo ug usa ka kasing-kasing nga puno. Permi ug gugma kanang magapaw-apaw gyud hangtod sa hangtod. Tama kanya oni, ubi mo nila dili sa daw sayon ang kaminyon apan ang tanang challenges ug trials dali lang malampasan kung present kanunay ang Ginoo sa usa ka kapamilya. Kaya more blessings and good health sa atong newlywed couple. Ay, di yun matuki mga among kalipay na nagmalampusan ng atong mission karong adlaw. Magpadayon kami nga inyong makauban sa mga importanteng panahon sa inyong kinabuhi. Promise. Hangtod sa sunod Domingo na po sa atong pagkita-kita ha. Dili lang gapon sa inyong paboritong Yes! Dili lang gapon!